So nanapod na sa to ang continuation sa tong adventure. Naadaw ta kuno sa Aclan, Tabon, Nasipit, Agusan del Norte. So karon human naman tagikan sa ato ang floating cottage. So nanapod ta mga ta diri sa falls ko no. So tanaw na to kung hindot pag ilang falls. So first time pa pud namo diri nga maanhi. So ang falls kay tora dito nga part. So panaog pa siya. So kung makauban to pa sa ibabaw ang uban, yang uban kay tuwa na sa ubos. So yang dalan padung dire medyo okay ra. Malakaw ra. Yeah. So continuation na sa to ang vlog guys nga sa ato ang gikan sa ato ang floating cottage. So pagama sa floating cottage nangan din mi dire. So dire wala naman siguro virus dire, so wala na may nag face mask. Pag abot na mo dire kay wala ang puy tao. Siguro mga jatot ra siguro. Yan. So mo na siya ang view dire. So tabi-tabi na lang sa mga dili makita. Tingnan ko Chris kan way signal. So kung ani mo diri no, dili gid siya advisable nga magmotor mo nga inyong motor kay lowered kay ang biyahe mokabat siya og 30 minutes og naay mga part sa biyahe nga grabe ka sa kaon sa dalan og dili siya naay mga part daghay part ka dili simentado unya grabe ka libaong. So kung inyo ang motor kay lowered ayaw lang dili siya advisable nga mo yung gamiton. Siguro mga motor nga dagko, mga tag-as pwede ra, pero kung lowered medyo pagduha-duha na lang mo. Pag makabot mo dire, worth it man po ang inyong makita. So ingon sila nga ginadayo po daw na dire pero karon kay walay tao kay siguro tuwa sila karon sa floating cottage dito sila kay may trend karon. So karon mag nature sa ta. Ambak. Mabiusa tag-ahat anak. Kisa.
So kayo man na mag pagpangaligo, prepare nami para manglakaw.